Bisan kon naagian sa Bagyong Odette ang nasugdan sa kapulisan sa lungsod sa Miglanilla sa pagtukod og panimay ang ilang gipadayon og hingpit na kiniunya nga matugyan sa Miglanilla Police ngadto sa pamilya ni Nanay Antonia Kansang Banay ang naglisod og nagpuyo lang sa payag-payag ang iyano nga panimay gigastuhan og gitabangan sa pagpatindog sa mga pulis sa Miglanilla Police Station. Sukad pa ni Antong Disyembre, nahunong lang tungod sa Bagyong Odette. Usa kini sa ilang pamaagi pag-aghat sa publiko nga ang kalisod dili rason aron makahimo og krimen, kundi aron magtinabangay alang sa kalambuan.